Ano ka na, bilbo ito nung uli na aloy. Gak boleh kayak sepatu, dia belum boleh kayak start. Hi guys. Yabot deh silas Dalton dia. Bihib kajo. Bihib kajo Dalton. Hi Dalton ah. Hi. Hi. Nangingot to imong nanay. Gingot ani just imong ate Aliana. Nga nagpudya siya kay namas kabang, das kabang dia. Ha? Dalton! Dalton! Ala, asaman ka? Dali na ta. Dali ta. Ala, magtuman na gidya. Gusto na mula ka o floor. Busy pa imo nanay kay nanghingot to pa ni ate Aliana. Hala! Ay, ala mo floor. Ala ka. Ay mong bata, nga, gusto mo na bunja wa may shoes, na. Mamandading na shoes, mo ni. Di man pwede mo na Kaya na may balhibos iro. Nalagi pa ko sa sabadlo nga sabi, di man mo tuo na na. Ganyan ako ginabog na di mo tuo. Suot na, suot. Suot isang ingkabihing. Ingka. Suot ako ingkabi. Kay mulakaw ko nung siya. Nabarasang. Napiluan sila yung kumagko. Nabarasang mo tayo. Uy, lami na nagsapatos to. Kay gaan. Malakaw ta. Labar ka dyan nagsuka ko sa labar dyan Kuhaan ko ka ng may gano'n siguro niya. Tata. Yang ato palakon. Dalton! Ala nilak naman. Di maguwat man agnawong. Agnawong Diyan na. Tata. Na. Kau layas. Layas. Nalipay na siya. Ganahan ba di maglakaw-lakaw? Ang sa kaya di mama. Magbuot na gari siya ha. Magbuot na lagi. Magbuot na gidya. Hindi na magsa. Sa iya lang. Tagpas gapuro ko ilis. Wow. Karon day guys, magluto day ko og press Mickey. Kay ang mga bata paana nagreklamo na sila sige mig isda. Ano nga, na may gipalit si Terry nga press Mickey. Asa naman silang lutuan. Nga po ni ganahan ni Lixie, press Mickey. Nanay sabaw-sabaw. Yan na rin mo iskila ron. Alam ang ipahapit ni Terry Burst kay labar ka dyan Ang dapat mag-imong uma. Gapon bitaw ni. Gapon rama. Magbinutan mahawid ni kay Aloy naguli Kay akuan, grabe na baras ang Ang ampun ginupama. Ano ka na, bilbo ito nung uli na aloy. Gak boleh kayak sepatu, dia belum boleh kayak start. Hatiri. Ilan ang doha? Ilan man yung duha? Kato naman wa may ulis Terry. Kaya tira, ipakwas Aliana nagkuan. Kau magbinutan na. Pag makasinira kita Terry. Ha? Pag makasinira kita Terry. Bria. Nakaw amining nanay nadaan kaw. Dis mama mo ban ha? Happy Terry Lili atir. Ha? Nakaw lagi nga dis mama mo uban. Kamu uban Hindi. ma. Okay. Kau aminin nanay na. Amin ko ma. Gusto skulahan ha? Japang Iya. Lagi. Lakaw. Aja pagpalabig kisam. Bawal ra ba sige pagkakis-kis. Nakaw. Tung tatay. Kay Nemato namin ay. di ra bas mama mo ban ha? Mapawis mama labar ga nalipong ko. Kay kung kalipong. Kami ni tatay ko.
Magbinutan ha, di ko mauban ra ba? Kamuban ma. Ang mga asawa ng mga buang-buang. Alian. Mga special child. Na masis dool, kau. Nakato naman na saroy. Nakato naman sa saroy. Kau. Nakato naman sa saroy. Bantay kasi palabi kay love you ha. Tama yung plato. Hoy, pati nga ra ba? Hoy, pati nga man jud. Sige na. Bad, lakaw na kasakay na. Oh, Panaugur ko diskuhan. panaugon ba? Insa ko no? Hawid di ko yaluin dyan ha, hawid ha. Ah. Hadek man to. 2 hours later. Niabot na des Aliana, kananay motor ni Hunong, wa jud ko kaubang kay mga Nya kamusta man? Ang amin sang nanay ka. Amin ma. Ka to nanay. Sama. Ang tanong kang mama gagin sa mo. Program ma. Na program. Ano mo din sa mali ko doon sa eskwelahan? Time ma. Valentine's Day ron ninja. Minsan may program dito. Ipakanta ka? Ipakanta ka? Mawa ma. Awa. Mawa ko pa sa watas ang sirlimwil ma. Kay Ikapoy kang sirlimwil ma. na program. Okay ra na. Okay ra ma. Ako kauban kay laban ka dyan. O nalipong ko. Nakaw ka nila ma. Bawa. Malabi ma. Nangidahig di ara ko kay labad ang laighang lawas. Nagbinutan man ka. Hi ka ma. Mm. Hi. Magpapagkapot na ko ila guys. Butang ng medyas na na. Butang ma. Much later. Hi guys, madyong gabi yung tanan. Karon day guys adlaw Merkulis. Kuan teron mag story time kay ganihas adlawan ako kadyo ka vlog kay matong giandaran ko sa ang migraine. Migraine ba to? Grabe mang labara sang unja. Nabot pa Diyos punto nga nalipong ko, nagsige ko lipong-lipong. Unja madugali. Haliwas Ginoo kay pagkahapon nawara. Nimbalik ra pos normal lang ibati kay start jud to gahapon. Grabe jang labara sang unja. Wala gina basta mulabad ang kuan. Magsuka ko ana. Bawin sa ako naglibog ko ginsay nakakusang labad sang sa habang mata or insa. Kinsa ko na nakaibodan na ginsay makakus og labad sa unja. Ano magsuka. Napiningon na nga ko ang kuno kanang nay vertigo. Koy kalibutan ginsa ng vertigo. Basta kay ngani jud ko bisan dito pa ko sa Manila na di time maandar ng grabe sakit agang unja. Kanang nay maglipong-lipong ko. Gani na naka-ready na ko. Kay silya na klasihan man lagi. Kanang tang ihatod sa eskwelahan. Unja kay grabe man dyan ang lipunga. Kanang bitong murag nagtulidyok ang kanang nay bay. Unja di pwede mo pugas kog lakaw kay basig matumba tas daan. Grabe dyan ang kalipong. Kaliyas Ginoo kay pagkahapon mga gabi na nimbalik na mas normal pa nagahang pamati. Salamat Diyos Ginoo kay nawa na to ang gibati nga to. Unja malagi to ni-update ra ko sa hang daily vlog karong adlaw malagi nang wa koy tarong vlog
Diya, di naman mga tugdag mga tao dari sa bayan diya. Di pa pud ko dugay na human sa ang kuan ka ng pagbasa sa Biblia. Kay mao na magadyan na ang routine lagi o magabi before ko matulog. Mao na ang buhaton magbasa ko. Hapong kuan ba sa Tagalog ba pampaantok. Diya. Kuan ka na nay pasalamat day ko sa mga way puas nga nagsigiglan taon daning daily vlog labi na tong mga kugihan kadyo mo comments. Next time na ko magkuan mag kanang shout out. Magahin ra ko og kanang nay adlaw nga mag shout out ko. Anya magbasa po ko sa inyong mga comments. Tay ganahan comment down below nga mag-share ko og Bible verse next time na nga video. Mingon ko daan kay basig ang uban ra ba kay nira ba jud ganahan mag hisgot ta og sa Biblia. Kaya ang uban sensitive hindi ganahan maghisgot sa pulong sa Dios pero kuan sa mga ganahan ra sa sunod nga video magkuan ako mag-share ko og pulong sa Dios. Kay og nay taong di ganahan naman pay mga taong ganahan na mga taong uhaw sa pulong sa Dios na payuban nga mairita. So guys, mao ra to ang ika-share ninyo karong adlaw. Kay gabi na. Mao ra man po ang ikalugar ko sa istorya og mahilom na kay sinanay kay mo tanaw man TV na ingaron og mga tug na sila. Okay ra mag-istorya ko. Hala. Naning buto sa mga atop. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye.